sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niiningan dumanon sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ses. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Angels brought me here. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Ormoc City. Ang gato matatampo, nagdasangan nga Ses. I love you, sis. Chad, May chance pa ko ni mo, sis. kuan Chad. Bata pa man ko eh. Dili pa ko gusto musuda ng uyab-uyab. Kanusam di ka masudsud. Ni katiguan na ni mo. Unyan na, kung mahuman ko eskwela. O, girang good. Yab-uyab, bro, ito na. Sige na ba? Sugtan ako. Nagkunsa man to si Chad din, he. Ay, sorry ra, ma'am. Nanguyab to ni mo si Chad Ses, ha? Ote. Unya, imo nang gisugot. Wa, mauy. Oh, maayo. Humanasan ang imong pag-eskwela, una pag-uyab-uyab. Kamusta naman tong akong giingon ni mo, sis? Chad. Dugay-dugay na mid kong nanguyab ni mo. Wa pa ka maluoy na ko. Chad, kuan mang good. Gusto pa kong makahuman og eskwela. Okay ra mo good kung imo kong sugton. Dili man makaapekto ang atong relasyon sa imong pagskwela. Ay, Sige na. Uyab na to. Maluoy daw ka na ako, sis, eh. sige na lang, uy. Oh, ha? Ako di kang gisugot. Anak ba? Hapit naman kada adlaw mo anhi si Chad sa ato, ses. Unsa man, imo na nang gisugot. Oh, ma. Imo gyud gisugot? Wag gyud ka makapaabot nga mahuman kay eskwela, nangundat jud ka. Uyab-uyab raman na, te. Uyab-uyab lagi, unya og dili makapugong og mamabdos ka, be. Hindi na mahitabo, te, uy. O bantay bitaw ha. Ayuha gyud nga di ka magpakauwaw kay kulatahon ta gyud ka. Maadugag si Buma? Oh, kailan ko importante nga adtoon. Madugay ka dito? Dali ra ko, oy. Basig mga duha ka adlaw ra tingali. Sige, ma. Ikaw lang unay bahala dinis atong bahay, ha? Kay si Papa nimo busy kaayos iyang trabaho. Oh, ma. Ha? Mga to sa inyo? Oh, sis, kay naay nag-birthday sa amo. Nya, ako sa kang ipaila-ila sa akong mga kaliwat. Ayaw lang, Chad, uy. Kay wa magud si mama. Tuwa sa Cebu. Uway may bilin sa bahay. Kadagot ra mo gud-gud. Ini ka human mo og taon. Papaulion din di ka. Basta, ha? O lagi, promise. Sige. Mananghid sa ko sa akong bayaw. Ayaw lang kayo pagtugay dito sa lansyaday, ha? Oday. Chad, ihatod niya na si Sas, ha? Kay basi mangita sa Papa niya. Ako rin bahala ni Day. Humanay kaon, ako din siyang ihato din eh. Salamat sa mapagato na ako, Chad, ha? Magpasalamat pag ka eh. Mabinukog madugay ko dito sa inyo. Makamao ko mo tuman og sa adoy. Dili ko gusto nga magubang imong pagsalik na ko kay mahal kayo ti kasis. Salamat, Chad. Nangundat gyud ka sa. Ha? Usa naman dati. Niadto na kasabay sa mga uyab. Ug dito pa gyud ka matuog. Kaysa may nag-ingoy nga dito ko na to. Ay ayaw na lang pagutana, may nakasulti na ako.
Wa ko matug dito ti uy. Niuli ra man dayon ko. Mulimod ka pa jud, oh. Mulimod ka pa jud, Di, be. sama ni mong binugha. Undatan jud ka dako. Undatan jud ka. Aray! Aray, te, sakto na! Agay! Agay, sakit kayo natin! Nangundat ti pa. Dito matog sa bayis laki. Dili na tinuod pa, oy. Niuli ra man ko dayon. Human akong kaon. Mulimod ka pa? Aray! Sige, sige. Ipatawag to yung uyap. Ano, minyo ko ni? Ha? Usa medyo good pa. O, dito ka pa matog sa bahay sa bukuyap. O, ana, nabugha na ka. Pawan sa nahitabo na mo ni Chad. O dili pa sab ko magminyo kay bata pa ko. Basta, mauna akong hukom. Ipatawag tong Chad, ano, minyoon mo. Hindi ko masagot nga maminyo ko. Bata pa kayo ko. Mulayas ko din sa amo. Mangita ko akong katulgan nga dili ko makita nilang ate. Gusto, maadto ko sa among payag. Kinuo ko ni mo in taon day, uy. Hani ka di mabuntagin din ispayang. O, day, nilikay ko sa amo kay suko kayo si ate na ako. O, tilar ba itong gipakuha si Chad kay minyoon mi? Ako may nahadlok ni mong gibuhat day, uy. Nga naman, day. Suko magud kayo sa ati ni mo. Nagsigit og pangita ni mo. Nagdadaog sundang. Unsa? Mauna. Ipagamping ba ganin taon ha? Nabili ka makita ni ate ni mo. Kaya tingali matigbasan ka. Suko biya kayo to nga, nibiya kasbay. O, day, ako rin bahala na ako. Sige, sige. Mupauli na ko ha. Kaya basi makitaan ko ni ate ni mo, apilunon niya ako. Sige, day. Salamat. Ay, kinuo ko. Asa naman ang taon ko ini paingon. Kung mauli sab ko, suko na magkaayo si ate na ako. Tingalig unsaon ko niya. Day! Day, sas! Ang akong bayaw. Day, naasa man ka? Biya tayo din, Day. Kinibaw na sa ate ni mo nga niya kasbayag. O nga siya paingon din eh. Unsa? Sige, sige, day, mabiyak ko din eh. Di ara na ay kaninin nakita mo anak ka. Dagan na yun, Day! Oh, day! Asa man ko ini paingon? Oo na nga! Kami na yung pinagan! Nagpunta na kasi mo yung anak ka! Nagkukudyapan sa atin ako. Bala na, matuko sa Pikas Mario. Magpalayo ko din eh. Kumusta naman ka? Di ako sa Pikas Mario, day. Naabot na lang ko dinig-dinagan kay gigukod man kong ate. Ay, kinuo ko. Muadto man kong beredaliti, day. Kuyog na lang na ako. Sige, day. Ato paghuwat ako sa plaza sa Ormoc, ha? Sige, sige, day. Salamat in taon nga nalayo na kong ate o nagkatrabaho na sab ko din eh. O, kisa man yung nanawag? Number man eh. Hello? Hello? Si Sis ne? Oo, kinsa ni palihog? Ang mama ni Chad. Ay, ikaw di ni tita? May tuyo ka, tita? Paibaw talag ka ha. Nga ayaw yung i-appeal si Chad ang imong kabuang. Oh. O maing mahibaw ka. Nga wa ko makauyo nimo nga mahimong uyab sa akong anak. Kinuo ko. Nga na nanawag man ka, Chad. Wa man ka paibaw. Nga, mubaya di ka diri sa ato. Sorry kaayo, Chad. Dili pa ko gusto nga mahigot. Ano, di kasi mong gibuyan. Ha? Gusto ko nga magsulti na sa personal. Nganong ginawa ko ni mo din sa Isabel, Chad? Ganahan lang ko. Mag-unsa man ta din eh. Mga liko na mo tagdagat. Pila masabta ka adlaw din eh. Duwara ta kaadlaw. Chad, Gusto na ako nga ikauban ti kasis. unsa? Chad, iyato na ko ron sa akong trabahoan ha. Basig masuko na itong akong gitrabahoan, midugay ko na balik. Sis. Mga akong tandaan, una ko muhatod ni mo, ha? Salamat, Chad.
Kinsa man ang nanawag nimo? Oh, si Mama ang nanawag, Chad. Tubaga. Ayaw ka adlok. Tubaga. I-loudspeaker lang aron makadungog ko. Oh, Chad. Hello, Ma. Nagkuyog-kuyog dahil kasi mong uyab, ha? Naanay mo sa Isabel, nagligo-ligo pa mong dagat. Diin ba ka na ibaw, Ma? Naay nakakitak ninyo. Ha? Mauli mong duha din, ha? Ipapulista mo! Unsa man ka, Chad? Giuban-uban man nimo ning anak nako. Unsa man? May nahitabo na ninyo? Kuan nang... Ay, unsa man ka, sis? Nagilom-hilom man ka diha. Nahilab ka na kainin, Chad, ha? Kuan, Ma. Puro kuan. Nagkuan-kuan na lagi mo. Klaro kaayo. Ma. Ay, unsa man ka, Chad, ha? Mangasawa kining akong anak o dili? Mga asawa ko nang... Mga sawa ka na ako, gawa may gusto ang imong inahan ako. Wa sa lalabot kung kinsa may akong higugmaon, sis. Ang bahala. Bahala og sopak sila. Mga asawa gid ko nimo, sis. Chad, bisan pa man sa mga pagsuway, nagpadayong ligon ang among gugma ni Chad. Sa pagkakaroon, may usa na mi kaanak nga lalaki. Dini na lang kukutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Cole, 16 years old. Itago na lang ang akong kompletong address diri sa Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa sakit nga akong giantos karon nga dili ko makatuo nga sa akong pangidaron mabiktima ko aning sakita. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa 15 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Hapit ang yun ang atong bakasyon, day. Sunod buwan, April na, loto ng grado. Amiw. Asa man kayo nagbakasyon? I mean, nagplano ba ang inyong pamilya nga manguli mo sa inyong probinsya? Kay kami, mamauli ko no mi. Mga ligo mi og falls. Kay nindot na ko na ang falls sa amo. Kamu, day, asa man mo? Na, dinhira tingali mi uy. Wa may sulti ang akong mamagod nga mamakasyon mi og probinsya. Ang ingon niya nako nga ipa-check up ko niya karong bakasyon. Ha? Kinaon sa man day ka? Katugong akong gisulti nimo nga usahay mag-bleeding ko. Oh, sige pa day ka adto. Uday uy, matagbuwan. Normal nga regla ng tingali na nimo, uy. Kay matagbuan man ka ha. Unya kay kusog man bi. Bleeding gani. Kusog lang tingali ka og mens. Oh, di pa ka ana. Habwa tanan ang imong hugang dugo. Na, basta day uy. Dili man gud siya normal alang nako uy. Ilabi na kay bation ko og sakit. Ha? Ma, ni anasad na ko. Ikapila ka adlaw naman na. 23 days na ma. Unsa? 23 ka adlaw na na. Anong karon pa man ka musulte? Nagpahibaw na ba ako nimo last week ma. Nga 1 week na nga mawa ang akong dugo. Ah, sorry kaayo nak. Nalimot na lang sad ko ana da. Kay kinilaging daghan tag una labi nagkwarta. Kay nagdako lang akong una-una nga ipa-check up tika. Apan kinilaging pangitaon sa ming kwarta. Apan, okay, sige. Mga tutag doktor, magpa-check up ta. Atong ingnon si papa nimo, bahala o para check up lang sa unya na lang ng tambal. Ang importante nga, mahibaw ta kung naunsa ka. Nganong kanunay mang mag-bleeding ka o pila ka adlaw matagbuwan. Kining pasensya ka na anak, ha? Marugid taon na naabot ni Papa nimo. Okay lang pa uy. Ipa-check up naman ko na kong mama. Oo, sige lang. Kung unsumay pong sa doktor, mangitatag paagi nga mapatampalan ka na mo, anak. Mangutang ba hinoon ta karon? Kana lagi po kung may mapautang na to. Sige lang pa. Magampo lang ta nga okay lang unta ni akong gibati. Nga dili lang unta ni grabe. Magampo lang ta pa. Ma,
gikulbaan ko. Basig unsaon ko sa doktor. Salig sa doktor, nak. Kay ni ata aron magpatambal. Dili kay para mosamot ang imong gibati. Relax lang. Unsaon lagi ko sa doktor, ma. Ako kahibaw, uy. Pero maminaw lang ta. Og mutuman ta sa isulti sa doktor. Kay siya mo ay mas nahibaw unsay makaayo nimo. Ma'am, kamo na isunod, ma'am. Ikaw na kuno'y sunod nga i-check up, nak. Dali na. Doktor, unsa may imong tanaw sa akong anak? Nganong pirmi man na siya mag-bleeding og tagpila ka adlaw? Us-us ang iyang matris. Ha? Maura na hinungdan, Dok. Maihatag kong tambal. O kung naalang gihapon ang iyang gibati sunod buwan, mag-transvaginal ultrasound na ta. Unsa? 15 years old pa ko adto. Nga mag-bleeding ko og tag 23 days nga dili mo tang-on. Mautong gipa-check up na lang gyud ko nilang mama, bisan gipit na mi sa budget. Og tuod man, ang ingon sa doktor nga us-us ko na ko og matris. Diin una, wa mo tuo si mama. Apan gituman lang gyud namo ang gisulti sa doktor. O gituman ko ang tambal nga iyang gihatag nako. Abi nako og mamaayo nako. Apan pagsunod buwan anang May, mauman lang gihapon. Nag-bleeding lang gihapon ko. Unya, naunsa naman day ko ani maoy. Nagpa-check up naman unta taog doktor. Nakagasto na ta sa akong tambal. Apan mao man lang gihapon. Nagdugo man lang gihapon ko. Ay, bisag ako. Naglibog na gyud ko na. Pero daan na akong tuo nga dili kay us-us lang ang imong matris. Maong naingon ka ni ana. Kay kadaghan akong nahibawan ana nga mga us-us og matris. O giingon nga maglisod ko no sa pagpanganak. Apan wa man mag-bleeding og sama sa imong gibati. Maong nagduda gid kong lain ang hinungdan ni ana. Unya, unsaon man ni ma? Ay, mangita na sa tagkwarta. Mubalik ta sa imong doktor. Kay ingon man to siya, nga kung naalang gihapon ang imong gibati, bisan kung gihatagan ka na niya og taambal, mubalik ta niya. Pila na kaadlaw nga nag-bleeding kanining buwan sa Mayo? 16 days na, Dok. Mao nga, naningkamot in taon may doktor nga makabalik nimo. Kay nabalaka na mi og maayo ani niya kung naunsa gyud ning among anak. Nga gi-check up naman unta ni nimo. Unya, ingon ka, us-us og matris. May gihatag na sa unta kong tambal, apan wa man mo patuo in taon, Dok. Okay. Sa una ko nang gikaingon, kung dili gid mo patuo sa tambal nga akong gihatag, mag-transvaginal ultrasound na ta. Sige, Dok. Sige. Ot nga na lang namo sa akong bana ang gasto ni anang giingon nimong transvaginal ultrasound. Mamaayo lang ning among anak. Oh, yun ang result sa transvaginal ultrasound. Unya, Dok, unsa may resulta diha? May nakita kong cyst sa iyang right ovary. Sis, Buot nimong ipasabot, Dok. May ovarian cyst ang akong anak. Yes. Probably physiologic. Nga may gidakon nga 2.2 by 1.8 cm. Pero di lang dahil tamaratol. Pag-ampo lang ta nga mawara ning maong cyst sa laing tambal nga akong iresita niya. may ovarian cyst ko. Ay, nagkita na sa ta, girl. Abay ba yan ako, di ka ka-eskwela ron nga year. Tungod sa atong gichat, galit mo na ako nga imong gibati. Maulagi, girl. Kay nagtuo man sa gugong operahan ko adto. Unya, kumusta naman imong gibati ron, girl? Kaluoy sa Ginoo, girl. Okay na ba ya? Wa na ko mag-bleeding. Pero maulagi, wa na ko kabalik og pa-check up pag-usab sa akong doktor. Kay wa naman may kwarta gud. Uy, girl, kinamang pa-check up ka, ana, uy.
O iapil og pangutana sa doktor kung makaanak pa ba ka ana. Ha? Kay nga naman di ay, girl. Kaya nga akong mama ay, nga dili na ko numumabdos ng mga babae nga may ovarian cyst. O posible pa ko nun ng makanser na. Unsa? Gikuyawan ko sa sulti sa mama sa akong amika. Nga dili na kuno ko makaanak ani. Og posible nga makanser ang akong gibati. Wa na ba ako kabalik sa akong doktor para follow up check up hangtod ron kay wa mi kwarta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magbleeding ba di ay og tagpila ka adlaw ang mga babay nga us-us og matres? Kay mao man gud na ang unang diagnose sa akong doktor nako. Us-us kuno ko og matres. Ikaduhang pangutana, magbleeding ko og hangtod tag 23 days. Og sa ikaduhang check-up nako, gi-transvaginal ultrasound ko. Og ang result, probably physiologic 2.2 by 1.8 cm. Unsa may buot ipasabot, ana? Operahanan ba? Ikatulong pangutana, 15 years old pa lang ko adto nga time. Karon, 16 na ko. Posible ba di ay nga magka-right ovarian cyst ko sa maong pangidaron? Nga naman, unsa may hinungdan ug diin man ako na makuha. Ikaupat og katapusan. Kaluoy sa Ginoo, nahunong naman ang akong pagbleeding karon. Apan may kabala ka paghihapon ko, kay wa naman gud ko makabalik sa akong doktor sukad. Tinuod ba nga dili na makaanak ang may ovarian cyst og pwede ning mahimong cancer? Og dili na ba ko kaanak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cole. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gubunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medikal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Due to COVID-19 pandemic, nag-social distancing na sa kami sa kumparte nga si Attorney Elaine Bathan nga mo tambag sa mga legal ninyong mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dindakbayan sa Sugbo. Illness shows up to invite us to pay attention to our body, no? Sakit man kita, wa may di masakit nato, no? So atong magtatampo karon si Chol, 16 years old, taga Cebu, punto medical. Mahitungod kini sa iyong right ovarian cyst, no? So moditso lang ta sa iyang mga pangutana. So unang pangutana ni Chol, magbleeding ba di ay ug tagpila ka adlaw ang mga babae nga us-us og matres? Kay mao man gud na ang unang diagnosis sa akong doktor nako, us-us kuno ko og matres. Well, sa atong may balaan, a little backgrounder, ang normal nga menstrual cycle is 28 to 31 days, no? 6 days ang bleeding time, ang amount, mga more or less, mga 60 ml. So, kaning gitawag na to og uterine prolapse. Bagbali ang uterus mo us-us or mo descend nga to sa vagina. Ang rason ani, posible nga weak ang support sa inyong uterus. Ang ligament diha or mga muscles, weak siya nga makasuportar sa inyong uterus. Mo na mo us-us nga to sa vagina. Uban ganina mo gawas gyud sa vagina. So, unsa may mga consequences ani, makakos ni siya pelvic heaviness, murag bugat ang inyong pelvic area. Yes, makakos ni siya og vaginal bleeding or naay mga discharges diyang mo gawas, naay urinary leakage o murag naay sagol nga ihi kamay, no? Ang imong bowel movement na naay problema, constipated ka, nya naa kay lower back pain. So, mo na yung mga consequences sa mga naingonan ng gitawag nitong uterine prolapse. Ikaduhang pangutana, magbleeding ko og hangtod tag
23 ug sa ikaduhang check-up nako gi-transvaginal ultrasound ko ug ang result probably psychologic 2.2 by 1.8 centimeters. Unsa may pasabot ana? Operahanan ba? Say kanin 2.2 ug 1.8 centimeters mas ni siya chol, no? So mo akong pagsabot ni ani magwa kay ni maklaro nako. Well anyway, mo to akong giingon nga posible mag-bleeding. Depende ra na sa assessment sa imong attending doktor kung operahanan ba na kay siya mo nakakita, no? Ang ako lay kasulti nga tuman lang yung ka kung unsay iyang ka-advise kay akong usabon pag-ingon nga siya mo nakahiling or nakakita sa iyong sitwasyon sa imong problema, no? So ikatulong pangutana, 15 years old pa lang ko adto nga time, karon 16 ako. Posible ba di ay nga magka-right ovarian cyst ko sa maong pangidaron? Ngano man, unsa may hinungdan ug diin man nako na makuha? Well, yes, posible ka. Anybody at any age pwede magka-ovarian cyst, no? Unsa may mga hinungdan nga na may gitawag na tog mga ovarian cyst? Hormonal ni siya sa imong menstrual cycle. Muna siyang gitawag na to og functional cyst, no? Kung balikon, hormonal related sa imong menstrual cycle, functional cyst na siya. Posible sad na not related siya, no, sa imong hormonal cycle, kanang gitawag na to dermoid cyst, kanang cyst adenoma or endometriomas. Mo kini mga sakit sa babae nga posible nga mo'y hinungdan nga nung naingon anak ka. So bisan pa man sa imong pangidaron nga 16, pwede ka magkasakit na ning gitawag na tuog ovarian cyst. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Kaloy sa Ginoo, nahunong naman ang akong pagbleeding ron. Apan may kabalaka paghihapon ko kay wala naman gud ko makabalik sa akong doktor sukad. Tinuod ba nga dili na makaanak ang may ovarian cyst ug pwede ning mahimong kanser ug dili na ba ko makaanak? Dermoid cyst, cyst adenoma, kinahanglan gani sa operahan, no? So most probably, no, kinahanglan ni siyang operahan. So ang ako advice, you need to see your OB-GYN. Kung wala na ovary ang babae, both sides, right and left, murag dili na gyud na posible makaanak. Pero napay mahibilin nga usa, ang right ra ang maoperahan, kung operahanan man gyud napay mahibilin nga left, napay chance nga magkaanak ka kung naa kay healthy sex partner later on, no? Pero 16 pa man ka, bata pa man ka kaayo. So mo na nga kung sulti kanimo chol, no? So gikan sa Chonghua Hospital Pediatric Alumni Association, make sure nga sa inyong panimalay karon nga COVID-19 pandemic ta nga naa kay space for learning at home, no? Mura bag library, mini library kadiha magtuon or mag-computer ang mga bata bisag asa-asa na lang nasa hagdanan, nasa sala, kaya nagyo kay designated nga area kung asa man tuon og online learning ang mga bata. Alright, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot ko nga aduna na sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw sa makausapa. Ako si Dr. Rene Obra, muhatag og kulor ug solusyon sa inyong mga problema. So gikan ka na mo di sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide. Daghang salamat ug maayong adlaw.